mga dudong mga inday, welcome to my channel, Dudes Torta. Karon, lagawon ta ang lugar nga espesyal sa ako ang Kipalili, kay naay birthday dito Sabay ta, kani nga lugar usa ka paraiso para sa ako kay diri ko na tao gimatuto og mindako. Maong lagawon ta, tara, sabay ta, magtorta. Okay, crossing Capitol na. Pauli ta sa Kipalili. Bayad ko. Say hi sa akong channel. Kinsay mag-shoutout. Shoutout na yun. Ako sa mga kauban ako sa diri sa Phoenix. Ta sa 15 pag mudretso ta dito sa Wata Laak. So kita pa left turn ta. Wala sulod sa Kipalili. Ang akong yutang na tauhan. Shoutout Hari. Go si Hari Likawan, no? Sige Hari. Hi sir, bye sir. Bye-bye. Ay, nag-abroad ko. Diyos ko, nag-abroad ka. Sige, dang, shout out sa taga Kipalili, dali. Sa taga Kipalili, nabi diri la Auntie Mardi. Ay, kana. Ali ni, pinakagwapo. Kana. Sir. Kanay, online diri among baligya. Sa akong igagaw, daram akong first cousin. Say hi. Nick. Hi. Akong pakaisa ni ha. First cousin ko ni. Si Nono Castor. Kana, si Nick. Si Ogis, Mimos. Buko ni Paing. Mana ni Nola? Sige, shout out guys. Shout out sino? Shout ko kay Ande. Ayan. Sino magin? Ari barato lang. 50. May praja? 350 lang. 350. Ari 120 kimo. Kana. Sige, palitan ninyo ha. Ato lang mo sa tindahan. Nay mga business, nay mga pisyo. Sa tindahan ni din mato sa dani. Di sa dama din. Tindahan ni Ugis Gibuso. Ano po tayo? Okay. Kasi, yehey! Diri na ta. That's Bing. Bing! Hi! Shout out, Bing! Hi! Dali! Vlog! Hello! Hello! Sino si asawa mo? Si... Hi lang, Jumer! Uy, Barin! Grabe. Gusto ka naabot rin? Kamera, sir. Dili, na ko ni hi sa akong vlog. Barin. Diri ta sa among balay. Nya tapad na diri ang eskwelahan. Mo asa ko ni graduate sa elementary. Okay, hello. Welcome na ko sa among balay. Diri ta mag-relax pero usap payag pagkahayahay dira. Uy, ara do lagi ka, Jay. O ikaw shout out dyan. Gahigda pa si General tulog. Na yung mga bulak si nanay diri nindot kayo. Okay mga dudes, larga na ta, tilawan na to ang mga pagkaon nga gihanda nila na mga inilunggo nga pagkaon sa ilahang birthday. Murag late na ko. Tilawan na to unsa kalami. Sige, ito na ta sa birthday ni Nining. Hello, mo ni ang balay ni Nonoy Joseph. Okay, mo ni balay ni Nonoy Joseph, anak ni Manang Bibi nga mao'y host karon. Ugat ko sa ako ang igagaw first cousin. Sige. Hello. Okay, say hi sa mga nagkaon doon? Late to gali ko dali. Sige lang sandaan na. Ara pa sagwa gali. Sige manaog tadi masulod. Ayo. Happy birthday. Abi ko si Tata. Hello ma. Hello ta. Sino niya birthday? Ay, hala, nagkaon ko late ko ba? Kayo ka. Gani. Nagulat-ulat. Nagulat daan.
may arpa abi ko giadtunan ta mo. O mo ni si tata, mag-take na daw ni og board. Gay board exam tata ba kay ma-abroad ko no. Hello, Ma'am Luz. Oh, teacher na ako sa grade 6. Oh, elementary, retired teacher. Ano, si Renz. Oh. Si Renz. Sige, ihay si Mami. Si Mamak mo magsipaan. Na. Kita ano dyan, Renz, ha? Sige, videohon talin. Panghatag uguan. Usap na imgi kaon. Ay, naglitson ka bulin. Oh, nami-nami. Sige, sige. Oh, i-videohon ko, anay, ha? Sige, dara kong nanay. Oh, si nanay. Oh, si Manang Bibing. Sa hotel Manang Bibing. Oh, sa ate Bibi. Gani. Oh, Jesus, mga gwapa yung mga parinti ko ba? Oh, dara. Dara ang handa. Kailan mo og ibos? Oh, pati ka namin ang ibos. Ay, may muwasi ka Manang Bibing? Ba, sino nag-decorate ka dayang may ara di ano? Ako. Ah, grabe ah. Kasal na lang kulang, no? Ba, pwede kasal sa nining ha? Ha? Kasal eh? Tigani. Birthday niyo mo. Gani. Grabe. Yan na namin dayaw dang atsara nga ikuan sa lechon. Diba? Paris, gina siya. Paris. Kani manok na nula nga ginikuanan og Papayas. payas and kamunggay. Nami tibi no? Katito of Litson. Oh, kana Renz. Sana Renz? Ibos. Ibos. Kanila bi oh. Pantat halin sa sapa. Bilyan. Oh, hito. Naay ka na yang kaning muasi manino. Tirawido. Tirawan ko kay koan. Eh. Tara. Tirawin. Namit. Namit. Mani may namit? Isa pa. Tuyo. Palitaw na may lunga. Lunga higibal. Namit. Ilunggo nga pagkaon. Kaya tabi ni Ning. Baw, galagas ko diyan, Ning. Ning! Happy birthday, Ning! Ning, happy birthday! Happy birthday! Wala, duro mga parinti ko. Ari, Ning, oh, happy ikapira mo, Ning. Ika-42 call. Wow, bata pa ba? Sexy yapon ba? Mao ni 42 pero daw 18 lang from Jensen, fresh from Jensen. Ay, I'm Kainde. Oh, sige mga taga Aras Dubai. Yan ang baboy na dahil eh. Dodong, magurang ni Nining. Oh, shout out din dulu. Shout out sa tanan sa Dubai o sa rin yung mga parinti ko karatiyaan. Yes, Castor family. Ana. Mga kabanan ko, mga especially kay Kuya Gob. Okay. Mga board member. Okay. Kung mga pag-umangkon diya. Nami. Sino nami? Si Nami dia. Oh. Ari pakaisa ko. Si Nathan Castor. Oh, tatay niya ay Nami da. Ah, ora lagi ka Noy. Say hi Noy. Ay, sa mga Oh, atas. katiyaan ng mga igaga ko dyan sa Dubai. Yes. Shout Oh. out sa mga tropa na ko sa Task Force Danau. Yeah, Task Force Davao trabaho si Nonoy. Manghud ni Nining. Takasawa ni Nonoy. Na. Okay, imong parenti may imong kuan. Ako sa Paris family sa Napunturan. Yeah. Yeah. Jun, hello Mga Jun. Castor, may mga gahom. Gahom nga. Gahom lad, Gahom lad. Dara, mga parenti ko dya. Jun na, pagkuhan dira. Oh, di, para makitan mo. Si Juna, asawa ni Jo Marie. Oh, Jo Marie. Mag-undok na. Sige lang. Sadya man ba? Sadya. May lechon. Ari, ano daya to? Sino gimo ka dya to? Bukayo at nanay. Bukayo nga gitusok sa Sa Kabugaw. Kabugaw. Bullshit. Ay, boy. Boys, butit. Boys. Jefferson galit to. Pag ingon kaya tag boys it. Hello, kagwapo ba yun? Butit. Oh, di ba? Oh. Si artistas to ba? Hello, na mapuntok ta. Oh.
Unang naiwi ang kamote ng awatot sa akin. Yan ka mo, may gahom ko. Gahom lang rin mo. Gang, sa to'y kwaon, gang? Ang? Sa kwaon ila, Joseph? Ay, buko salad. Oh. Ayo, sige. Dapat may buko. Sa Jansan, gihapon ning, no? Oo. Hehe. Nakalagaw sanda. Ang papa ni Nining, pakaisa ko. Bilobi? Buko, bi? Ay, sorry. May buko. Sige. May juice. Bawa namin oh. Dali yan. O, ana si Ryan yan. Hayan. O, imong kuan. Sikit sa ganito. Sa mga fans ni mo. Sus. Darang mga kabataan. Sige lang. Hi, vlog. Kung mga pag-umangkon. Ayoko. Kaunta. Ay, ikaw. Tara mo ikaw. Oh. Ay, dali. Ay, sa mga parenti mo. Mga parente, hello. Si Lola Buday Lola Buday, gali. Yawait niya si Lolo Pitok. Lola Buday, dali. Lola Buday. Lola Buday. Yun. Kaunta. May namin yan. Handa na. Manok ulabi. Ayun, mukhaon sa ako. Friends, shout out kay Tito Dexter. Ito. Ay, mama, papa. Hey, Renz! Shout out naman dyan, Renz! G! Oh, shout out dyan! Insa man to si Sarah. Katong aktor ba na, Greg? Niya kay nireklamo ang babae. Insa daw? Nagpailog kaso Oo. sa nagtungkol sa Korte. pulis nga Pulis. sa pulis nga sir girip ko na sir oh. Oo. Nga anang lalaki wala ko nagrip na sir oy. Insa daw? Nga girip na ko ni ana sir. Oo. Gamay ra bag-otin sir. Pag-abang gani ka. Sir laking ko na sir. Ito sa kay mangutot ko. Boy! Boy! Lit, ito sa lit, mangutot ko. Ano istorya ka dato? Rated SPG! Gibali mamput siya nga ito. Abo diyo. Ikaw ba'y nanungong sa balay? Ano? Naninini nga nag-birthday karon. Tutong. Oh. Sino shout out Tutong kung sino tong kuan mo? Suki mo sa tagong. Ma'am Luz, lahog-lahog lang to ha. Nasilip nyo siguro yan. May ara gigali. Joke ka. Tilos kaya ko totong. Ngano mo na itong ang bukayo pag isulod sa rip, magahe man. Sige daw tong, ripa na ko magahe ba? Matalik na nai. Gipos na ngayon tayo. Morning bukayo. Binanin bukayo. Kailan magahe? Oh. Oras to. Mauli anay ko. Wala kon. On, mauli anay ko. Balik lang ko karon ko may ara pa. Jen. May lechon pa. May ara pa lechon. Nining, mauli anay ko, maturog ko. Bye, happy birthday, gid. Nood. Ikaw artista ko karon ning. Linlin. Shout out sa taga Nyuluon, Lin. Okay, busog naman ko. Uli na ko. Okay, shout out sa akong first cousin sa Cavite, Nene Gemaline Lamsin Angeles, at sa kanyang butihin at gwapong asawa, Nel Angeles.
at sa kanyang mga pugi at magandang anak, Aldrain Lamsin Angeles, Johnson Lamsin Angeles, Cheska Lamsin Angeles, and also kay baby boy Angeles. And the family, thank you for supporting my vlog. And to my Laksot family, Gerson and An Ordanel, AG, Andy, and Baby A, hello! And Gaga and Aaron Carbonell, AG Boy, Aren, hello sa inyong tanan, kumusta mo dira? Mao na akong family nga Laksot family. And please support and subscribe ang vlog ni Arnold Hinampas. Please search The Breed Elite. Please support, subscribe The Breed Elite. Thank you. Daghang kayong salamat, Lord. Human na gyud ko og tor sa akong kaparintihan. Perti kabibo kung kami ang mag-uban. Sa pagtapok, perti kabibo ang tsikahan. Mao kini kanindot ang lugar nga akong gipuy-an. Hantod sa sunod nato nga panag-uban, sabay ta magtorta. Tara. Bye-bye.